Boss, alisa. Ha magagikan. Gay na tara gipakita ba? Ha magagikan. Bukid. Ha? Bukid. Nagunsa mga sa bukid? Lampas. Naglampas ka? Gay na tara gipakita ba? Nakaisala sa kuha. Nasa manday sala na ako, sir. Ah, basta, pre, amber na pre, pre. Amber na pre. Ambe. Ayaw og dagan. Ayaw og dagan. Amber na pre. Ayaw og dagan ba? Ayaw og dagan. Gay na ko nangita di mo. Amber pre. Ayaw dagan lagi, ayaw og dagan. Ambe pre. Ambre. Ambe. Oh, naraw. Oh, imuhan bugas ba? Ayaw og dagan. Tagaan talaga kay bugas. Hadlo ka. Nadlo ka. Nadlo ko, sir. Nadlo ka. Nadlo ko. Unsa may panginabuhi nimo? Ibutan ang bugas pre. Unsa may panginabuhi nimo? Umalarang, sir. Ah, umara imong panginabuhi. Na kay pamilya? Na. Ha? Na. Pila ka buok imong anak? Isa. Isa ra. Sa ato pa dito pa ka sa umagikan. Oh, dito pa ako sa uma. Nya karon pauli na ka. Pauli na ako, sir. Bago pa mangon ng anak ang akong asawa, sir. Bag-o po nang ay kibali imong asawa bag-o pa nang anak. Oh. Nya karon dito pa ka sa bukid gikan unsa may tanom nimo dito sa bukid? Saging. Saging? Kamatik, mais. Wa pa ko'y pandudto. May magani ko ani, sir, kay wa ko'y palit og bugas. Na problema ka kung unsay ipalit nimo bugas. Usahan na lang ang pagkaon karon sa akong mga pamilya, sir. Ang pagkaon sa imong pamilya mo imong kaproblemahan karon. Pila ra may income nimo dito sa bukid? Gamay rin taon. Depende ra, sir, og makabaligya og saging. Ah, magdepende ra ka og makabaligya kag saging. Og dili ka makabaligya kag saging, Pas mo po na akong pamilya. pas mo pud imong pamilya. Wagid ko nagdawam, sir, nga matagaan ko ani, sir. Kung ba ang gani ko ganyan, sir, kabi na ako unsa na. Nakulbaan ka gina? Sabi nimo kung sana? Kay basing dakpon ka, wa mga kaisala. Wala. Aw, ayaw ka kulba pa sa mga kaisala. Ay sabi, pila na kabuk imong anak? Isa. Ah, isa kabuk imong anak. Ah. O sige, anan lang ha. O kani o ipalit na kuan o. Salamat, Ipalit sir. na og sudan nimo. Para na kay bugas na pugay sudan. O sige. Salamat kayo, sir. O sige, mauro to ha. Salamat. O. Sige. Pasensya kayo ha. Sige, sir. Salamat. Sige, sige. Amping ka nun ay.